Kaning mahimayaong pagkausab sa panagway ni Jesus, timaan ni siya nga kini day nga tong naong pwede ra gyud usbon. Gilingay mong tupad. Ning nausab na imong naong. Unsaon man pag-usab sa naong, dili na mga cosmetics, dili nang pagpintal-pintal, pangiskis-kilay o uban pa. Kaya na may uban, dako kay gastos ilang naong, pero ni samot tinuod kabati. Kaya ba mga, di ba na yung mga tao nga di ka ganahan mo tan-aw sa naong? Kinsa man ang mga tawhana, ang di mo ganahan nga tan-aw ng naong. Kanang tao nga naglagot ka or nahadlok ka. Di juga ganahan mo tan-aw sa naong ana, bisag magsige pa nagsimba. Bisag pari pa na, bisag madre pa na. Bisag magsige pa nagrosaryo, lami kay patio ng naong. Basta naglagot ka o kaha nahadlok ka. O kinsa man ang imong kalagutan kanunay? Kinsa man ang imong kalagutan? Uy, panupag mo. Kinsa ba'y inyong kasagaran kalagutan kanang musupak sa imong gusto? Ang iya bang gibuhat supak o ang iyang gisulti supak sa imong gusto? Tamo niya, kinsa na. Kinsa man sa nang imong kahadlukan? Kinsa man ang murag mahadlok yung ka? Kana sang tao nga taas og authority nimo unya iyang ipamugos ang iyang gusto. Una, si Jesus ang iyang naong mingdanag kay una sa tanan dili siya kalagutan sa kadaghanan. Naipipila maglagot pero ang kadaghanan dili maglagot niya. Nganuan, tungod kay si Kristo ang iyang gipuy-an nga kinabuhi sa paghigugma. Siging higugma. Kanang tao nga magsigig higugma, jute ragi maglagot ana. Daghan yun ang malipay. Pero nagya po'y maglagot, pero jute ra. Katura sa mga yawanon kayo. Katog yung yawa yung kistanan ba? Moro ganyan maglagot, pero kanang yawa-yawa lagamay. Kanang medyo-medyo, minus-minus o pagkayawa. Madali nas gugmay. Kanabita mga babae, maldita kayo. Nya sige, higugma sa mga laki. Madugay, matukhangan yun. Nga naman, madali kayo. Anang gugma, powerful kayo na. Kinsan nyo din ang magsigid yung higugma, bisas mga palahubog o sa mga sugarol o sa mga musuyok. Mahigugma gyapon mo, tasang kamot. Pulos-pulos yun mo mga yawanon dahil din kamong nanimba ba, pulos-pulos yawanon. Kasi Kristo, mga palahubog, mga sugarol, mga prostitutes, mga kawatan, mga andakiro, iya gitong higugma. Tanan yun. Motong yang naong idanag. Kay kanabitang tao nga ma-inlove. Tanawa rin ko ninyong naong anang tao nga ma-inlove. Kung sa may naong, kanang gaan inot atong term gani ana blooming kay naong nya kanang tao nga wa ma-inlove subo glooming ngit og naong ba ilay na sang lingi ako hili ko paling ilingi sa inyong kilid kay para dili mo tikig inyong liog aron kay bawo mo nga community ta sige lingi ana sa imong tupad ang di mo lingi wa mahigugma. Nilingi ako na imong tupad niya, ingna ko no, tanaw ni mo sa akong naong, blooming or glooming? Blooming? Di man ka ikay makasulti ni mo anak, kana imong tupad. Na makasulti. Kamo mga asawa, iguli ninyo sa inyo, waron din inyong bana ba? Karagaran ni mga babae mamong, mga asawa mamong naong. So ay ko no, pangutan na inyong bana, tanaw ni mo sa akong naong, darling, kanang kuan, glooming? Di ba mo ingon na, tamparuson tanong kanila. Pero mao gina siya unta gugma
Nya ang sunod nga gipuy-an ni Kristo nganong dili siya kalagutan, di sad siya kahadlukan tungod kay sige siya ampo. Ampo ba? Kanang ampo mga igsoon dili nang pagrosaryo lang nga nibaga na ng imong tuhod diha, di na madutlan og kutsilyo ng kubal sa imong tuhod sa siging ampo. Nya kusmod lang yapugnaw. Daghan sigig ampo, kusmod lang yapugnaw. Sorry ha, ako lang mong isgutan. Nagsulob mo mga bronda, nindot kay mo tan-aon, murag balaan kay mong naong. Pero kusmod imong naong, magduda kita. Ang uban pa gani, o pakatangtang sa bronda. Nang libak na. Pari pagigilibak. Tandi malasa. O na ha? Unsa din ang ampo? Ang ampo para ni Kristo, mao ang pagsurrender sa atong kaugalingon ngadto sa Amahan ug ang pagtuman siyang kabubuton, dili ang atong kabubuton mo'y tumanon. Mao na ang iyang pagampo nga gitudlo nato nga mo'y pattern sa tanang pagampo kanang Amahan namo naa ginadihas gaunang mga kaakuhan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, maminaw kita sa pagbuot sa Ginoo, dili ta magsigig diktar sa Ginoo. Ako bitaw dinhi, di man ta ko ganahan mo balhin dinhi. Kay dako pa kay kog utang dito sa akong project na kumbinto dito San Vicente. Nya kay ang obispo ning kuan man gyud ning desisyon man na ibalhin gyud ko dinhi dol-dol ra man sa San Vicente sa Liloan. Akong gidawat nya akong gipamalandungan ningon ko, Lord, unsaon man nin akong 70 million. Yun siya, padayon lag baligyag sila. Total, ang kanang naminaw ni mo, wa man na diha sa San Vicente, tuwa mo sa na dito sa Compostela. Karon sa una, maminaw sila. Karon mo tanaw na gid sila ni mo. Palit mo gid sila slat sa una nga maminaw ra, samot na girong mo tanaw na. Nilingay mo tupad, ina, palit kang slat. Ina ka no. Og malingo gani, wa ginamana og palit og slat. Unya sad dito sa San Vicente 15% raman sila sa total nga namalit og slots nga nakahimo mig projects nga ni worth og more than 300 million pesos. 15% ra ang tuan ang nakakita nako. Ang nihatag ana apil na tingali mo dinhi sa una, more than 80% outside the parish. Salamat sa Ginoo. Nya si San Vicente ratoy nagdaa sa una sa akong mga slots. Karon duha na gid sila, San Vicente ug si Santiago. Yarog dili na maukal na inyong kasing-kasing nga pugsunon kay mo palit og slot. Unsa man ning slot? Ang slot mao nay minimum donation para sa atong proyekto. Maanad daw niya mo ana dinhi. Kay ni atay daghang project himuon. Slat-slat ra gyud na. Pila may minimum donation karon na atong gi-design para ning atong slot na ang title God's Rewards and Complete Elation or Grace. 100 pesos. 100 pesos ra gyud. Palit lag 100 pesos mao na siya. Unsaon man pagpalit? Ambot, wala pa man tayo screen din mag-usap pa na sa atong himuonon. Pero sa atong online mas, ato na ning i-flash. Kining atong i-flash sa screen, mao ni ang atong bank accounts, ipadala lang dire sa atong bank account, i-deposit, or ipadala sa atong GCash accounts, or kwarta padala. Ginamit kining mga ngan na ato karong ipakita din Ako ngalan sa akong mga sekretaris, nga makita nato sa screen o mas labing maayo ihatod dinhi sa atong opisina karon ni Anatas Compostela. Mao na siya ang nakapaligo nako nga di ko managanang moanhi dinhi kay naminaw ko sa kabubuton sa Ginoo. Padayon ra man day baligya. Padayon lang ta. Asa ta makapuyo nga parokya, padayon nato. Ana. Ikatulo nga kinaiya ni Jesus
nga angay natong sundon aron dili maglagot ang tao nato or jutay ray maglagot. Unsa man? Kana gyung gugma sa pag-antos alang sa kalipay sa tanan. Kana bang andam kang muantos para malipay ang tanan? Anong inyong mga naong nangasubo naman? Kinsa ninyo dinhi ang mo antos gyud para sa tanang mga makasasala ta sa kamot? Pa mo ana, sige lang. Basta mao na hinungdan. Sige siyang higugma sa Hesus, sige sad siyag ampo ug sige antos para sa tanan. Ang iya sang sugo nato, love, the greatest commandment, love your neighbor as yourself. Nya sunod niyang gisulti nato, pray without ceasing. Ampo nga way hunong. Ug katapusan niyang gitulsulti nato, take up your cross every day and follow me. Pas-ana ang imong cross ug sunod nako. Ug kung mauna na atong desisyon, mo blooming ang atong naong. Mausab gyud ang imong naong. So ayo, kung gaaway mo sa imong bana, suway practice kining tulo in relation sa imong bana, di ba? Ikahapon mo kiss na nimo. Kamo sang mga bana, imong asawa sige gyaw-yaw kusmod kay naong. Suway practice ning tulo, alayo ra kay nang duha ka adlaw, mugakos na nimo. Lagi nya gadalag kutsilyo. Dili tayo kanang tuwa mugakos na, lipay na. Og mao ni atong paningkamutan, kuyog ni Santiago, kuyog sa mga santos, labaw na ni Mama Mary, nga kanunay ang tatang maningkamot, nga mo blooming ang ato mga naong sa mahimayaong panagway, dili sa yawanon nga panagway.